Nga raw, bay. Uy, saan yung bisita sa gabay? Isa oras sa rin. Nangyari yun, ate, puko, paabot eh. Ikaw ba yun? Karoon ka? Ato trabaho, pala ko lagi. Nagbertayo man akong amo. Ano sugot ng buhay, kwarta mo. Bisita, one jopay ba? Matay, naghana naman tao na ito, ano eh. Oo lagi, bay. Suko na akong tatay, guwang na ikaw, wapag apong ko yung anak. Siguro ko bilis jopay dali. Sure ka ka? Ang sugtong ng jopay? Sige lang, may bawaan naman ito na nato. Sa ako, lagi na masugot lagi. Pero bunda na mo eh. Guwang pakas mong baka no. Wadyo kita namin nyo ka. Pag-away ba? Usong taon mo eh. Paabot lagutan ko sa desisyon ni Jopay ko, pero nung analyze gutan, nagkansigin mo? Hindi ba dyan bay? Grabon yung ginatawa na. Nagtubos yung sugton siya ba? Ako Tomas, di kita bagay. Kaya ang ganda na ako sa usa ka laki, kanang nitabaho. Narbaho rin ko. Iguman ako eskwela. Ikan niya akong gugma para rin dyan ismuha. Aw, ang tanan panguyab iguman mo eskwela Tomas. Dili di pwede dyan pa nga magsabot tadaan para walay makauyab lain sa imo. Unsa ni Tomas, pakyaw, kay na sinaran. Di ko ganana na Tomas, kay nanguwag na ko. Sige na ito na, kay napaydag na naglinya. Gusto dyan pa ya. Una na ko trabaho, balik ko ang taga. O, lagi. Next! Usog to rin. Buto mo usog to rin. Saan na magalaan? Isot mo mo lang. Okay, hindi ka sa katas yung mamay. Asa na yung mamay, balik lang, mudak ko na. Next na. Buko mo eh. Ikaw Ikaw ba sunod? Dili, ikaw ba? Ikaw ba? Taro na pamata sa tinigurana do. Ikaw lagi. Ikaw lagi. Ikaw lagi to. Okay daw. Sama mag-isap niya. Saan ba? Dugyan magtawag diri. Binoy. Dong, nandabi isa dong. Ganyan mo diha. O Noy, ganihara ko Noy. Asiya, maguhay lang. Okay na dong. Yaman akong anak dira. Pabot lang mo kung kinsay sukton sa inyo dong. Jupay! Unsa man tay? Ikaw man dyan mo diha. Katawag niya. Kaya mo mata pa kag sayog ba? Iklase pa ni mo. O tay, basta wanay linya. Ano na ko sa inyo dong ah. Sige. Ilo, mahinday sa mga dong. Masin na yung midris mong anak na eh. Masin na yung sugton na yung Sige rin. Jupay. Punta na ko, Jupay. Ikaw magmahal sa kuha lagi. Kung sa may gipangita ni mo, naanan ako tanan na imong gustong pangitaon. Kung sa paman. Ba mo Karnil, nakay motor. Pero akong ganahan, kanang ni auto. Pangingig sa ni mo eh. Kamahal mo na ng auto eh. Di ba sa ka-afford si mamig si daddy yan eh. Kung saan na yung nasa auto sa motor, mahatod ram gyapon kag asay gusto niyong padalungan. Basta mauna ang standard ako sugton. Kanang magsakay ko na mag-uwan. Dili ko mabasa. Dili na problema gud. Sayo naman na. Aw magpayong ta mo motor, di ka nagpayong kay magba, magrengkot. Kung saan may problema mo nimo? Sabi ka. Pagtungos ko check. Next. Ay sapay. Pagita mo human gani dai na sa imong kinaiyay, wala kang respeto non. Next. Wasa ka sugdaw eh? Masugtan ng braan, mas pagkapiling mo ng bayanan. Susunod ya. Ikaw na dun. Tara mo sa diskarte ya. Di ka sugton eh. Di bay. Bisag kasi. Kung sugtol nyo naman Jupay, akong kabuto ng buwan o kakong yatag sa mga tubangan. Sa padre kasi ngay. Pag di ka kuha sumusip ko na sa mong ilong. Aw, di ka nag-ingon nga. Unay mong gusto dai. Ay pag sinupo iwa ko ka like nimo. Kung magminyo ta, kas kay tag vitamins. Anong kaas matag vitamins pa eh? Para ramnas mga bata. Para sa imo, para manambo ka ni mala ka. Next. Ikaw na pre. Wapo ka sugdaw eh? Mga pala yun, bro, bagwapa yun natin. Ang may bago mo. Ang bata yun, kung gusto ba, marot na daan. Hindi ka suwagot. Agara. Dito yung mata. Eh, ko na George. Berbedra dahil Jupay. Yang pili ka sa linya guryo. Oo lagi day. Eh, ganahan. Di ko magbunyo semua. Ano ako may mga ganan guryo? Habis mo kag aping bay. Nindot juga kag lawas. Busok juga mo pa. Kung ikaw ako mabana guryo, di mo guro to bagay. Nako kay kag tao. Abi pa lang sa mga tao, langaw ko ni tungtong sa kabaw. Ay, puto ginahan na day. Pangitan ang laing pangasawon guryo. Kay digud ka kapasar sa kuha. Dili ko ganahan day. Ikaw rin lagi akong gusto. Buwa mo ka guryo. Na may mas dagang gwapa dres kuha. Mas buang ka day. Ay kung nanaa, nung nakaingon kang buang ko. Wa may ko nangusugta na bati kag ngaw. Sa muda ng mga gwapa.
What's up mga Kalong Boys? Shout out tayo kang DJMX Vlog, Sarapay Vlog TV, Buhay Mandaragat, AP Sampaga, Mr. Berteng Mex TV, Arbulimar 69, Cebuhanon Vibes, Romulus TV, Jonathan Ranan, and a special shout out Tita Bats.